Mga dagkong historian nga mga dili Kristiyano sama ni tas ito sa mga 113, 1111 to 113, si Pliny Minor, si Suetonio, kanya si Josephus Flavius sa 93-94. Pulos din sila nagsugid nga si Jesus namatay ang magtutukod sa Kristiyanidad, pero nagpakita buhi si katuhukan daw. Nga si Bar Serapion sa Syria sa tuig 70, sa ito pa bago pang isakas Kristo sa langit. Iyang gibatbat nga ang gingharian sa mga Hudiyo napukan. Pero ang ilang magtutukod, ang ilang hari, nagpabilin nga buhi. Muna yung isulti. Nagpabilin nga nagsangyaw sa iyang bagong sugo nga ipatuman sa mga sumusunod niya. Si Bar Serapion, taga Syria, mga anyo 70. So, dili ta kaingon nga gi-monopolize, giduaan og history nga may resibo, tinuod yun. Kaya kan mga historians ni matuod nga Jesus, the founder of Christianity, died, but he appeared again after third day to his disciples. Kunya, doon ay pangutana nga kinsa may makabanhaw. Sa Deuteronomio 32:39, bimingo ng Ginoong Diyos Amahan, ako mong Diyos, suwa na ilain. I am God and no one else. Ako makahatag kinabuhi, ako'y mo pagkataos-tao. Ako siya'y mo kuha sa kinabuhi, ako'y mo patay sa tao. Siya rasa ni makabanhaw. So only God can raise the dead to life. Ang Diyos na mo'y makabuhi patay. Muna Diyos. Pero ningon mas Kristo, gupaan ninyo kining templo. Sa katuukad lao ako ni babangunon. Ingon ang mga Hudiyo, grabe sa hangin ning dawana. 46 katuig nga tukod sa mga patriarka katiguangan, ya, gubon niya, yan yung bangunon siya katuhukan daw. Lisod ng katuruan ng dawana. Pero kisumpayan na ni San Juan ang nagsuwat sa Ebanghelyo, sumala ni San Juan. Nawa na mag-isgot si Jesus. Ang ipasabot yun niya, dili ang templo, kunili niyang lawas. Napat yun, pero si katuhuk adlaw, iyang pabangunon. Kulmahinam ang pagpaabot sa mga Hudiyo. Samot na ning madakdak ni sa dakong bakak kung di siya mabanhaw. Muna nga, si Jesus mingon, gupaan ninyo kining templo, pati ako. Ikatuhog adlaw, ako ning pabangunon. Siya ni angkon, I will raise it up. I will raise my dead body to life. Nana sa San Juan 2, versikulo 19 at 21. Niya di apay ka, sa mingon si Jesus, may gahom ako. Pagtugyan sa akong kinabuhi, kay may gahom mo sa bako, pagkuha o balik sa akong kinabuhi na akong itugyan. So, klaro gina, nga ang ipasabot niya, ang kamatayon sa pagkatao. Kaya kung ang iyang pagka-Diyos, ang pasabot mo matay, sa ito pa doon ay Diyos nga patay, doon na sa Diyos nga buhi nga mupabalik sa patay nga Diyos. So, that is illogical. So, pag nasmay katarong, contradictory in terms are non-acceptable. Ang duha ka termino nga magkasumpaki dili dawaton. So imagine nga, itugyan ko akong kinabuhi, niya katong iyang itugyan Diyos na ito, namatay. Niya siya makabalik, siya ang nagsulti. So duha na Diyos, katong Diyos nga namatay, Diyos na buhi. Ang buot niya, pasabot na iyang lawas. Muna mabasa na to sa San Juan 2, 19, 21, akong lawas. Mga ipatyon, ako ni Bukamun. Tungod niya na, makaangkon si Kristo sa walay makahimo pagsupa kasi Diyos. Kay gisulti man sa Diyos Ama. Sa Deuteronomio 32:29 nga ang Diyos lamang ang makahimo pagbuhi sa kapatay. Niya siya kay mibuhi man siyang patay nga lawas, ergo di modo sa ato pa Diyos siya. So kinsay makabanhaw sa patay ang Diyos. Na ano yung instrumento sa Ginoo na pinagi silang pag-ampo, makabuhig patay, San Pedro. Kato si Dorcas namatay, batanon nga babae.
Nagminatay na pag-abot niya, namatay na, pero iyang giluhod siya, ug iyang nandorkas bangon. Ug ang patay nga batan-o nabuhi. Dili sa iyang gahom. Nariampo mo siya sa gahom sama. Gahom ni Kristo. Ang sunod na pangutana, unsa may gustong pribahon sa iyang pagkabanhaw? Unsay motibo, unsay katuyuan na nabanhaw siya? Sa 1 Corinto 15:14 ni San Pablo, kay kung si Jesus wa pa mabanhaw, kawang inyong pagtuo, kawang sa nga mong pagwali kanina. Sa ito pa, useless. All the long years, Paul propagated the gospel of Christ in many countries. And so many persecutions, many hardships, he suffered. All are nothing kung wa pa mabanhaw si Jesus. Muna nga, unang tuyo ni Jesus nga nung nabanhaw siya, matod pa San Pablo, kawang nga mong pagwali, kawang inyong pagtuo kung si Jesus wa pa mabanhaw. Sa ito pa, all the pronouncements, assertions of Christ are really true. Kaingon niya nga, asa magkatigom duha, tulo ka tao sa kungalan, na ako sa inyong taliwa, kaya nabanhaw siya tinuuna. Kasi hindi na ito siya makita. Nga sa matag sakramento sa Eucharistia, kay mahimong lawas, dugo ni Kristo, na hindi iyang pagka-Diyos. Huwag pa siya mabanhaw, di nakatuwa. Kay nagisgot maglawas ni Kristo. Dugo ni Kristo, present sa Eucharist. Huwag siya mabanhaw, di nakatuwa. Ang pag-ingon niya nga ako mag-auman kaninyo kada adlaw, bisan hantos katapusan sa panahon, Mateo 28:20, di nakatuwa. Kuno pa siya mabanhaw. Naringon siya nga kamo magmadaugon sa kako sa langit, magandang kong dapit, alang kaninyo siging harian sa kong umahan. Pero kay naa naman, mubalik na lang ko. Aron sa pagdakan ninyo, may uban ka mo kanako bisag asa. Kana ako pa siya mabanaw, di na katuhuan. Mubalik sa tugusan. So the resurrection of Christ really, the ultimate proof that Christianity is really true religion. True religion because there is only one religion founded by Christ. And the question remains, nga kung ang Iglesia Katolika, dili ni mong tinuod nga tinukod ni Kristo, aber, kinsa magtawhanang nagtukod sa Iglesia Katolika, diin niya matukod, no saan niya matukod, kung saan librohan na ito mabasa. Kanang libro nga authentic reference, katuhuan sa tanan. Wa tayo mabasa. Nga tinugod lang tao. Pareha na ito. Isa ng mga dagkong encyclopedia, International Encyclopedia Volume 15, 520. Ang Encyclopedia Britannica Volume 15, page 85. Ang Grolier's Encyclopedia Volume 5, page 106. Deklaro yun. The Catholic Church is the divine society founded by Christ, endued by the outpouring of the Holy Spirit on the day of Pentecost. And this name denotes the body of the faithful in communion with the Bishop of Rome. Ang Iglesia Katolika, pundok na tinuhanon, tinukod ni Kristo, iyang ipadadaan sa Espiritu Santo sa adlaw sa Pentecostes. Mao ni ang pundok na dunay kadugtungan sa Obispo sa Roma, o nanganlan tag Romano Katoliko. So all these things are proofs from big authentic references. No, none, you cannot find any other religions na doon ay libro sa history o sa mga encyclopedia nga mo pamatuod nga kanang ilang tinuuhan, Saksi de Jehovah tinukod ni Kristo, kanang Baptist tinukod ni Kristo, kanang Iglesia ni Cristo sa Pilipinas tinukod ni Kristo, kanang Seventh-day Adventist tinukod ni Kristo. Wala. There are human founders that we can find in the book of history. You can find in many encyclopedias that they were founded only by a human being like us, not like the Catholic Church. Muna ang pagkabanaw ni Kristo nagadasig ka nato pagtrabaho sa watay sweldo. Ha? Voluntarism rin nga to.
Ang akong programa sa Katinawas pagtuo, 44 na kapin, katuig. Hapit kada adlaw. Sugod pa mi sa Redemptorist, 1970s. Hangtod karon, wa ta suluhi sa radio station. Pero wa sa ta pabayra. Ang DYHP, one of the strongest radio stations, wa ta pabayra. Wa sa ta suhuli. Ang CCTN, Cebu Catholic Television Network, tagan-tago sa oras, wa ta pabayra, wa sa ta suhuli. Sa ato pa, volunteerism, voluntas sa ito pagikan sa kasing-kasing. Mo na imayo, ng trabaho tagikas kasing-kasing. Matanang nasubis mo na ko, ngadto nga, sama inyong mings di asok, sama inyong tinubdan di sa inyo, panginabuhi. Panginabuhi lang, Senyor, tagsatag-salam at pikig-bisog sa mga trabaho ang ginagmay. Pero nga gisuhulan may, gisiluhan may simbahan, nga napirme sa payroll sa simbahan, none at all. We are doing this happily in volunteerism. Kaya ka na volunteerism, hindi mo na paid by anyone. When we are paid by anyone, then we are indebted to that one. But when we work volunteerism or evangelization, ang atong ilagaran Ginoo, siya sa antigo nga manalangin, muganti na to, o muluwas na to sa katalagman. Doon na tayo maabot nga katalagman sa katapusang libro sa Biblia, sa Revelation. Na sa gipadayag 16. Ya, versikulo 1 nga to sa 20. 7 ka hampak, 7 ka plagues, katalagman. Gigamit sa binisya ang Biblia, 7 ka panaksan na ihuwan. Ang unang katalagman, mabot ang panahon nga hubag-hubagan halos tanang mga tao. Hubag nga di maayo, hubag nga ngul-ngul kayo. Itabo na niya to sa Egypt, itong balibad yun si Paraon, nga mubiya na mga Israelitas sa Ehipto. Yung ikaduha, ihuwad ang pataksan nito sa kasapaan ng mga tinubdan. May muni dugo, may nung batag dugo, kaon tag dugo, dito may nung dugo. Grabe. O niya, ikato, ihuwad, ito sa dagat. Pero ang dagat, mahimong manimaho na patay tao. Tanang mga buhi nga binuhat sa dagat, mga matay. Ikaw pat, nga panaksan, ihuwad nga to sa adlaw. O hilabihang inita, makapasok, makamatay nga kainit. Sa buhi pa ta, murag natas purgatorio, init kayo. Ikalima, adto sa mga trono sa mga hari. Nga gisuroy na sa mga demonyo, ang mga demonyo na kahimong murag milagro, nakabig niya mga hari, alang sila kong gubat. Kalima. Ay ikaw noong ang panaksan ihuwad sa sapa sa Euphrates. O sapa sa Euphrates, magsugod na ang makalilisang inganlag Armageddon. Armageddon, usa, mehido, dako kay wanang, naskara ang panahon, mo'y larangan, mo'y dapit nga ito magubat ng mga tao para di mapil ng sibilyan. Armageddon, usala na ka termino nga nagkahulugan ng minabo si Mago katapos ang gubat sa kalibutan. Muna ito no. Ang kapito, adto na ibuo sa anghel ang panaksan sa hangin. Ug muguwa ang makalilisang nga mga kayo, kalilisan ng lipak o liti, makalilisan ng mga kayo, nga maunay moingon mutapos ang kalibutan. Pero mahimo bang kapugan ng 7 ka katalagman? Nga mubalik na katong Ginoong way katalagman, mahimo. Sa Jeremias 26:13. Mingon ang Diyos, nga kung ang mga katauhan, mutulid sa ilang kinabuhi, magbago o magbinutan o magbinatarong silang pagpuyo, ang akong gitaganang ang katalagman, akong pugngan. O basulan ko ang akong pagsulti sa makalilisang ang katalagman bato kanila. Kung ang katauhan, magbago, magbinutan. Pero kadtong di yun magbinutan, dito mo altos kabukiran, mo hangad, bukid. Hala dahili mo,
Datugi na laming buhi kay mga matay di mikantos nining 7 ka 4. Pero sa Salmos 91, sahan niya ninyo, muna ka kasagaran pag-ampo gamito sa charismatic kung sa atong mga magtutuo, kung mabot ang mga plagues, katalagman, maluwas ka o ang imong pamilya. Ang makalit o gilad ng mga sakit o kamatay, maluwas ka, malikay ka. Kung kita mahimong instrumento sa pagbag-o sa kinabuhi, pausap ang kalibutan, lagmit, ingon latag lagmit. Pero nasulat ra ba na nga mga tagna, doon ay katumanan. Pero moro na maka-break, moro na makapahuno nga ang Jeremias 26:13. Pugna niya ang mga makalilisang silot o katalagman sa kalibutan. Kung ang tao iyang makaplagan nga nagatultol sa dalan sa pagkamatarong, gitulid nilang ilang hiwi nga kinabuhi nga to sa pagkatulid buutan. Akong pugnan. Hinauton ta. Sa ngalan sa Amahan, o sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Doon na pa ba yung mga speaker? May pangutana. O sige, ato sa hatag ni Jong Chua. May gabi kanay gipangutana mo kung Jehovah ba sa online akong kay amiga kay ngano ko nung ngadto ta ni Kristo mo tuo nga mas dako pa man kuno ang Dios Amahan. San Juan 14:28. O ni ilang barugan. Ningon si Kristo, mubalik ako sa kong Amahan. Kay nga Amahan, labaw man kay kanako. Pero matukor pag-andam og dapit alang kaninyo, pero naandam naman, mubalik na lang ko. Pero waon ko ka kuyog na ta. Tus langit. So na may mabasa sa Biblia. Nawadto ko sa akong Amahan kay, ang akong Amahan, labaw man kay kanako. Unsa may nakapalabaw sa Amahan kang Kristo, sigawong parihara sila. Sa pagkawalay sinugdan ug walay katapusan mao sa Kristo, walay sinugdan ug walay katapusan. San Juan 5:19 ngadto 21 mingos Kristo, wa mo mahibaw nga ang tanang mahimo sa Amahan mahimo nako. Ang tanang nakita nako sa Amahan mahimo nako. Kung ang Amahan makabanhaw og patay ako makahatag og kinabuhing dayon, niya itong gusto na kong hatagan. Sa ito pa Christ claims equality with the Father. Nganong mingon si Kristo nga siya ubos ang Amahan labaw niya, kaya ang Amahan may nagsugo niya. Ang sinugo, kanuna igod nga ubos kayo nagsugo. Sa ito pa, with regard to the commissioning, sa English pa, may tungod sa pagka naay nagsugo, naay gisugo, labaw ang Amahan kaya siya may nagsugo. Pero sa gahumprihan. Sa Juan 10:30, mingon si Kristo, ako, kung akong Amahan sa sarap. So, pareha sila gahom. Pareha sila nga way sinugdan ug way katapusan. Pareha sila nga makahatag og kinabuhi. Mingon si Jesus, kung magabanhaw akong Amahan ug patay ako, makahatag og kinabuhi, walay katapusan. He claims equality with the Father. Muna gyud nasabot sa Maria, tinuod na. Si Kristo hiangkon gyud nga siya pareha gahom sa mga. Ug tinuod. So mauna nato ikatubag nga kabayan da sa pagka pinadala o nagpadala. Ang Amahan kay mo ay nagpadala, ilhon gyud nga labaw. Ug siya gipadala ilhon gyud ubos. Commissioning. Sa English mo ang iyang pagka pinialan sa pagka pinadala na nagpadala niya. Amahan, unang ubos yan na. Pero sa gahom, parihar. Sa pagkaway sinugdan, nagway katapusan parihar. Sa pagka magluluwas, ang Amahan makaluwas, siya siya makaluwas. Muna itong tubag sa may pangtana. Jong Chua. Sarap. Nya, salamat ha. Masig kapaminaw to sa radyo say nangapanghitabo dito sa SRP. Nya, di na may sanigi kay baon ni Brad Nilo. God our protector. Oh, Salmos 21, tanawa lang isa at Ginoo. Yan siya din ay. 1,000 may fall dead beside you, 10,000 all around you, but you will not be harmed. You will look and see how
the wicked are punished. You have made the Lord your defender and most high your protector. And so no disaster will strike you, no violence will come near your home. Sabi ni saya, libo-kalibo mga matay diya sa imong tupad, diya sa imong palibot, napuo kalibo mga matay, nagalibot kanimo, but apan ikaw, dili maunsa. Makasudong ka, kung unsa ka makalilisang silot sa mga makasasala. O gihimo nimo ang Ginoo nga imong tigpanalipod. Ang labing hataas mo imong tiglaban kanimo. O way mga katalagman nga makadaot kanimo. Way mabangis nga buhat nga makadaot kanimo o sa imong pamilya. Apil pa itong pamilya. You need not fear any dangers at night or sudden attacks during the day or the plagues that strikes in the dark or the evils that kill in the light. Wa kinahanglan nga magpaton kag kahadlok sa mga peligro sa hitabo sa gabi o kalit na atake sa mga dautan o sa adlaw ang makatalagman kun nga plagues marang ito ka hampak nga mo dasmag sa kagabion o sa kadautan mo patay sa adlaw panalipdan ka ug ang iyong pamilya. Tindog ni diya pa day paulahing balita ni Bilog ang iyang ipanghatag na ay kasaysayan sa Catholic Faith Defender niya mumibaw unsay sinugdanan. Salamat kayo kay hudahin na itag puli kay murag gadagumdag ko ba ako ditawa. By the way, muna na ko ihangyo niya pagutana lang ha mong duda. Nabilin na kong payong katong niyaging Lunes. Pero ako kay nakapunit basta diha to nako mabilin. Pero wais pa yan, katong nakapunit na da, kaya sang ipayong, wais sa payat. Pero doon na nakapunit, mas maayo kay... Maura, saktong yun ang kontang na, kay gatupan mo eh. Nga kawa ko balaka to, pero nga akong misis siya, pinangga kumantong payong. Kaya ako nangihita ako, nanong mo manimong panggaan sa nagong payong, napilin lagi dito. Ako naman gigamit yun. Tupad na ba ko nilo niya, kinanglan itong makapandong, ito, iyatang napandong, salamat kayo. Pero mauli pagbalik, okay ra, kay ako itong ilisdan. Kay iuli ko ito kay, gitagan yung description ko ito, payunga, muna. Ilisdan ta kanilo, kay kayo nakada. Dili, ikaw. Kapan, dihat ko dapit, pag silang, nawa, tuwa, mawa, wais pa yan. Palihog, binindog ta. Sa ngalan, samahan, sanak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Diyos, sa langitong Amahan, salamat sa imong gugma ka namo. Salamat sa imong pagpanalipod ka namo. Panalipdi usab ang among minahal sa kinabuhi ng among pamilya. Ilayo kami sa mga katalagman. Nga ikadlukan ang 7 kahampak sa katapusang nga adlaw, hinaot nga kini, mabara o mapanalipdan. Kinagi si mong kaluoy, kanamong nagasandig, nagasalig kanimo. Sa panabang usab ni Santa Maria Birhen nga atong inahan, nga mga liupo siyang anak aron nga kita iyang kabangan. Kini atong ipangayo sa ngalan ni Jesus, sa panabang ni Santa Maria. Amen. Sa ngalan samahan, og sana, og si Espiritu Santo. Amen. Salamat. May gabi istana. Happy Easter, nakadawat na mo sa